Sa lalawigan sa Bohol, patay ang usa ka negosyante human gipusil sa wapa mailing mga mamumuno samtang nag-drive kauban ang iyang asawa ug anak sa Tagbilaran City. Giila ang biktima nga si Mark Garcia sa Avidra, 36 anyos, lumulupyo sa lungsod sa Baclayon, Bohol. Sumapa sa Tagbilaran City Police Station nga sa mga alas 9:45 kay nabuntag bibiya sa Baclayon ang biktima uban sa iyang asawa nga si Desil Elisa ug ang 3 anyos nga lalaking anak nini diyang kalit nang gipusil sa mga lalaki nga motorsiklo. Gumikan sa mga hitabo, mibangga ang ilang sakyanan sa poste. Adunay naigo sa ulo si Mark nga mo hinungdan sa iyang hinadnaling kamatayon. Ang iyang asawa dunay samad sa lawas o daling gidaki ni sa ospital. Si Mark sa Avidra na negosyong kimikal o laundry shop. Migawa sa investigasyon sa kapulisan nga netong 2015 nalambigit kini sa robbery cases sa mga munisipyo sa Cavite, La Union o Bicol Region para yung paghihapong investigasyon sa nisgutang krimen. Taga Giwanon, Baclayon, isa karon nagpuyo. Giwanon. Niya murag na ani sa history pod sa robbery siguro nga kaso sa una pod.